Labing gamhanan nga Dios, among amahan nga nasa langit, Ginoo, dalaygon ka. Daghang salamat Lord God sa imong pag hatag pabor gikan sa maayong panahon, gikan sa maayong connection Lord sa internet sa matag usa. Lord, salamat sa imong pagtabang nga makaabot namo ang tanan namong mga alampuanan Ginoo. Lord, nining kagabhion, Lord, sa among paghisgot sa imong buhing pulong Ginoo, Lord, ikaw tabang uban sa tabang sumbalang espiritu Lord nga mapalabas kini nganhi kanamo ang mga sakto nga mga aplikasyon Lord ang angkon nini kagabion sa tabang sa pagpatinaw nini ngan sa imong balang espiritu Ginoo uban ni ang matagusa ang dama ang matagusa nga masintro mapokus sa pagpaminaw sa itong mensahe lamang Ginoo. Lord, tabangi ako, Lord, ng mga instrumento, niining kagabihan. Ikaw, Lord, ang mga saligan, nga mga dumala sa tanan, sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. O, Amen. Okay, mga igsoon, ang Efeso, Kapitulo 4, versikulo 13, paingon sa 16, nagkanayon. Hangtod magkahiusa kitang tanan, diha sa pagtuo, ug sa atong kahibalo, mahitungod sa anak sa Dios. Unya, mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Dili na niya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balod ug mapadpad ngadto nganhi sa balibaling hangin sa pagtulun-an sa malimbungong mga tawo nga magpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Kinahanglan hinuong mutubo kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo nga mao ang ulo pinaagi sa pagsulti sa kamatuoran uban ang gugma. Diha kang Kristo magkahaom ang tanang mga bahin sa lawas, magkadugtong ang tibuok lawas, pinaagi sa tagsa-tagsa kalutahan niini. Usa, kun mulihok ang tagsa-tagsa ka bahin sumala sa katong dendana niini. Ang tibuok lawas mutubo ug mulig-on sa iyang kaugalingon, pinaagi sa hukma. So mao kana ang pulong sa Dios nga ato pagahisgutan niining kagabhikon mga igsoon. Giuluhan kini nato og apil sa kalihukang espiritual. Join sa mga uh, spiritual activity. Ang verse 16b, busa kung mulihok ang tagsatag sa kabahin, sumala sa katungdanan ni daw na gayoy makabot nga tumong. So, unsang tumong? Unang punto, aron mag-mature, aron mutubo, aron muhamtong. Ang verse 13 na ganayon, hangtod maghayo sa kitang tanan Dios pagtuo sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Nga mahingkod kita sa magkahingkod ni Kristo, no? In knowing Christ ug diha sa atong pagila ni Kristo mo mature kita sama kang Kristo, no? Dili na maila, dili na yan yano-yano nga malingla, no? Ang verse 14 na kanayon, dili na niya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balod ug mapadpad ngadto nganhi sa nagbalibaling hangin sa pagtulungan sa malimbungong mga tao nga magpasalag sa uban pinagi sa mga tanghaga nga ilang pinuhat. No? Klaro, gihulagway gayud ni Apostol Pablo uban sa tabang sa balang espiritu ang mga taong mga mature hingkod amtong dili na huyang sa ilang mga panaad. Kanang panaad ba nga sama sa atong panahon sa atong baptism common kayo nga ginagamit ng kanta no nga uh, sa akong pagsunod kang Kristo wala na balikay no wala na lingay wala na balikay sa daan no uh, in following Jesus no dili na mubalik pa sa dati nga pagkatao no I have decided no kanang kanta no? I have decided to follow Jesus na turning back so kung ang tao nga hamtong na mature na dili na siya huyang sa iyang panaan pag ingon niya musunod siya magkinaunsa man musunod gayod siya. Dili na mabaw ang iyang pagsabot o pagsalig sa kamatuoran sa Dios sa diha sa Biblia, no? Ang mature, willing gayud mo obey sa pulong sa Dios o nangalagad ng Dios noon uban ang madasigong kasig-kasig, no? Madasigong mo involve diha sa paglig-on sa iglesia o mo palambo sa panaghiusa diha sa gugma, no? Mga igsoon kay nining tungura ang mga taga-Episo, ang mga kastahanan dito sa Episo, gihampak sa mga pagtulunan ng mga irehis na nagkalain-lain ng mga pagtulunan, mao nang adunay warning si Apostol Pablo sa buhat 20
28:31, bantayan ninyo ang inyong kagalingon ug tanang mga magtotoo nga gitugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon. At di man na usab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa dugo sa iyang anak. Verse 29, nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo, anhaon kamo sa mapintas nga mga lubog, ug wala sila sayluan sa panon sa mga magtotoo. Verse 30, may pipilaon niya ka mga tao diha sa inyong pundok nga manudlog bakak. Bisan sa pundok, no? Makaspasok ang mga bakakon nga mga magtutudlo. Aron pagdani sa mga tao sa pagsunod kanila. Verse 31, busa pagbantay gayud kamo ginumdumi nga sulod sa tulo ka tuig itambagan ko ang matag sa kaninyo sa adlaw ug sa gabi uban ang mga luha. So grabe gyud ang kuan ni Pablo, no? Dulot gid kayo sa kasing-kasing ang iyang pagtabang, pagministeryo ngadto sa katawhan sa mga episo, no? So muna iyang gihulagway unsa ang tao, ang Kristohanon nga mature, no? Dili na batag buot kinaiya, no? Nga batag buot wala pa man sa sakto nga prinsipyo, no? Wala pa'y baruganan, no? Ang bata dali ra maila, dali ra mahaylo. Mo gani nang kasagaran gigamit nahimong sa child abuse, no? Pag sila kasagaran nagigamit niya sa mga krimen, no? Mga igsoon, ang unang Korinto 14:20 medyo naglibog ba ni mga igsoon. Gingon din mga igsoon, ayaw ka mo pagpakasama sa bata sa inyong pangunahuna. Pagpakasama ka mo sa bata, mahitungod sa dautan o pagpakahamtong sa inyong hunahuna. No? Galibog ko kay ano, no? Ingon dire pagpakasama sa bata, unya pagabot sa primero, ayaw ka mo pagpakasama sa bata. Kung dito sa unahan, pagpakasama ka mo sa bata. Pero ang sumpay din mga igsoon, sa pangunahuna, ayaw mo pareha sa bata nga dali ra malingla, mahilo. Pero pag buhat sa dautan, inosente mo, no? Inosente mo. Pagpakasama ka mo sa bata, mahitungod sa dautan, apan pagpakahamtong sa inyong panguna. No? Inosente mo sa pagbuhat o dautan, dili ito anad, no? Mga igsoon, huwag kang ingon sa Ginoong Hesus, ipaduol ka na ako ang mga bata kay sila ang may lugar dito sa akong giharian. No? Muna mga igsoon sa atong simple nga illustration no, nga ang gagamit po sa dirig balod no nga anod-anod no. Depende lang asa dalon sa hangin ug sa sulog. No? Mabali-bali nga hangin, asa ipadpad ang kuya mga igsoon kung ang sa pagsunod-sunod sa hangin didto na hinuon maanod madala sa pagtulunan sa mga malimbungong mga tao. Sigurado gayud ang kaalautan mga igsoon. So siyempre isalaag yun ka nila no taman sa ilang mahimo tanang pamaagi kasama sa gilamat no sa mga story no sa kanang Lost Island no na makita nila primero nga nindot kayong hayag kay nga syudad ang ilang makita apan di ay lamat ra ito no dito desierto dahil lang na tuan or walay mga kabalayan walay mga tao no na naglisod sila gawas sa nila pagbalik asa sila mulusot no makabalik no so ingana no nga nalingla sila tungod sa kanindot nga ilang nakita sa kahayag no sa muna mga igsoon madalas sad ta no kinaaman po yung mga milagro ang mga malimbungong nga mga magtutudlo no pero mga igsoon kung kana ang atong gibasihan na bisan nagtudlo na sila dili mao okay na lang kay makalingaw man nakaayo sa balatian natagbo ang mong panginahanglan so muna mga igsoon ang dili maayo pagpantay na ang uban gani moingon nga pareha raman ang among gitudlo pareha ra ang atong Dios pareha ra ang atong kaluwasan na pero kung kanunay ta mga igsoon mag-apil sa kalihukang spiritual kung ang kaaway ilang buhaton ang tanan nilang mahimo para malinglata kita pod buhaton nato ang tanan nga mo involved sa tanang kalihukan spiritual kay diha nga paagi kita mo mature kay kita tabangan sa balang espiritu nga atong naila-ila tungod sa atong pag-involve kanunay sa mga spiritual activity no kung nasuod nato siya maayo so muna mga ison ang unay mga hagit sa atong pagtuo ng mga ayo gitagtabang sa balang espiritu o atong tun-an ang mga issue diha sa atong pag-involve sa mga spiritual kalihukan activity aron makabarog ta nga lig-on batok sa mga bakat na pagtulong
So no, diha nga paagi dili og dili na gyud palingla, dili na batag buot, dili na mailad, kabalo na og sigurado sa unsay gituhan o gibarugan. No? Dili na basta-basta malingla sa mga pagpangilad sa mga maayo gid kaayo mo explicar, no? Mga grabe gid kaayo mo sulti, no? Parehas sa mga namaligya ng mga ahente, no? Di gikan labiyaan kung di ka mo makapalit. Human mo palit, pasuling ka. Ngayon nakapalit man napalit man ako to, nga di mo na ako kinanglan. So tambak lang inoon dito sa budigan. Ang una mga igsoon, ang ayan kay nato isulob ang tanang kahimanan sa gubat. Muna yun sa Episo 6. Unsay mga kahimanan sa gubat, nagihatag sa Dios aron makasugkol sa pagpanlimbong sa mga sa kaaway, kamatuuran, kinahanglan ang pagkamatarong, ang kadasig sa pagsangyaw sa mga balita, ang iyong pagtuo, ang kaluwasan, ang tulong sa Dios, o ang kanunay nga pagpangayo diha sa Espiritu Santo, no? So, naagayod ang pag-involve sa kalihugang espiritual. Uh, si Jesus, itong masayran, nga moro yun ang kaluwasan, sulas Kristos, no? Kana nga paagi dalhon ta sa langit, o kana nga paagi nawala atong uh, nahatagan kita sa kapasayloan. So, sigurado ta nga pinagi sa itong pagtuo diha ang kang Kristo Jesus. Dili ang atong buhat makaluwas ka na to. No? Ang verse 9 diri ayaw itugot nga lahi ang mga ngahi nga pag ang lahi nga mga pagtulon makatipas kaninyo gikan sa matarong nga agianan. Maayo gayud nga maligo ng atong talag pinagi sa grasya sa Dios ug dili pinagi sa pagtuman sa mga tulumanon may tungod sa kalanon kay ang maong tulumanon wala katabang ni antong nagtuman ni. So, muna mo ison, apil sa kalihukang espiritual aron mag-mature, mo-grow sa tanang paagi ngadto kang Kristo. Ya sa no, devotional, no, importante gid kayo nga naa ang devotional, dili lang kamo akong gidasig ini apan apil asab ako kay naay mga panahon usab nga uh, dili na ko ma-maintain o dili na ko makuha diya sa morning dito na sa gabi na sa og prayer kanunayon gid ang prayer ng mga igsoon, meditation sa pulong sa Dios, uh, uh, worship, fellowship, atong pag prayer meeting, no, mga igsoon, gamay na lang baya gid ka apil mga igsoon ako gayon na notice kanto sa una, no, gamay ra gyud ang join sa prayer meeting pero mga igsoon ako gid kaayo ka nang matabang kay diha ta mo grow sa prayer meeting, may tungod sa atong prayer sa Bible daghan man tag matun-an nga mga prayer sa mga mga una nga mga magtotoo, no, daghan tag makatunan pinagi sila mga prayer sa Salmo sila David, no, apan dinis sa ato usab ng panagtigom makakuha usab ta makadugang usab sa atong pagtuon mahitungod sa prayer dayon ang matag adlaw po nato nga pagtawag sa Ginoo dako sa matabang na mulambo ta diha sa prayer. Importante kayo ang prayer gid mga igsoon na kung kung ang kaaway mo lagi ako balikon ang mga mini tanang paagi lang buhaton kisa kita usab tanang paagi atong salmutan labi na nga makatabang sa pagtubo sa atong espirituhanon nga bahin. Uyon ba kita mga nana mga igsoon? Amen. So si Jesus mo ang atong uh, head na ang atong ulo sa atong lawas na siya ang atong leader, siya atong modelo, ato siyang sundon, dili lang na nakadungog lang ta siyang pulong mga igsoon. Inyong sugo, nga isulti ang kamaturan uban ang gugma sa pagbuhat nato niya na gitabangan nato ang matag usa nga mulambo kung ang matag usa buhat niya na mudawat usab sa mga kamaturan sigurado nga magresulta sa kaayuhan, no? Sa pagbadlong, pagsaway, pagtundo sa saktong pagkinabuhi, no? No, mga igsoon, uh, aron mo mature kita, teachable ba kita mga igsoon? Ang mga igsoon sa word nga teachable, no? Sa yung tudluan, naidayag nga gasupak yun, no? So, di gid siya matudluan, dili siya teachable. Naapoy gahilom-hilom ra. So, inuyon ra, pero parehas dahil sila dili po teachable, no? Ang teachable kanang tao ba nga gadawat sa mga paggiya o pagkoreksyon
bisan sakit apan lesson learned, naka-learn siya from his mistakes na adunay kabaguhan sa iyang kinabuhi, no? Kaya kamaturan na matag usa na agay kahayangon kakasipyat na ang ayang sultihan ug tudloan sa kalmado nga pagkasulti o kung magmagahi kailangan na ipataas ang tingog aron makamata sa sayop nga giingo. Pero bisan pa mga igsoon buhaton kini uban ang gugma, pagsabot, concern, no? Ug dili magyud madala ayaw undang. Dili man pagsulti apan diha sa pagampo. Amen mga igsoon, kaya ang tinuod nga higala dili ra sige palapala sa istorya, no? Kung dili masultis kamaturan, ubadlong mo kurik uban ang tugma. Pinakatinguha nga makabalik sa saktong dalan. Proverbs 27:6, maayo ang tuyo sa usa ka higala bisan og nakapasakit siya kanimo apan pagbantay sa halok sa kaaway. Sa English, you can trust what your friend says, even when it hurts, but your enemies want to hurt you, even when they act nice. No? Bisag nice ko sila, pero kadaot ang pwede ihatag nila. Ang dili, pagsulti nga wala hinungdan, or wala sa lugar, o wala lang sa mood, no? So, dili, adun na gay concern, aron siya matabangan, na makasubay, sa insakto, makamatas kamaturan. No? Kung dili ra ko, kundi magbinadlungay kita basta kamaturan basta with love. Amen mga igsoon. Ang uban dili mo grow mo mature kay kagakahadlok kay lagi makasala pagyapon maulaw sa Ginoo sa mga tao mong dili makapadayon, no? Makita ang tao galingong kahayangon, no? Ay sala mo ko pangayan, no? Dili na nila makapadayon, no? Kita niya nga may pa mga unbelievers kay buutan pa siyang tanaw o mo iyang ginsunod ang mga believers sa pagpaningkamot sa tawanan, no? Wala na hinagyapoy paglambo sa espiritual. Amo na rason na ni Kristo sa iyang paghimo kanato as church, as iglesia, no? Kabahin iglesia, no? Kabahin sa iyang body, no? Aron magtinabangay kita ug mature ang atong pagtuo. Amo na mga igsoon, apil sa kalihugang espiritual aron mag-mature, maghamtong kita sa atong pagtuo o kaduhang punto nakasentro kang Kristo. Verse 16a, diha kang Kristo magkahaom ang tanang bahin, mga bahin sa lawas, ug magkadugtong ang tibok lawas pinaagi sa tagstag sa kalutahan ini. No? Kinahanglan sentro si Kristo, naa si Kristo, kaya apart from Christ, no, we can do nothing. Dili ta mabungahon, dili ta malig-on mga igsoon. Si Jesus ang hinungdan ato hinungduman na nahiusap ta balik sa man. Si Jesus ang hinungdan nga magkahiusa sa kita may kabahin tantanan sa iyang lawas. No? Labaw pa ta sa sumpay sa tinae, no? Labaw pa ta sa kambal tuko, no? Sumpay ta sa espirituhanon, no? Ang Colosas 2:19 ug silikoy niya ang ulo nga mao si Kristo nga nagmatuto og nahiusa sa tibok lawas pinaagi sa mulutahan ug kaugatan niini ning tubo sumala sa pagbuot sa siya lang si Kristo Jesus. Tundan anong nahiusa ta sa Dios, nahiusa ta kitang katawan as church, no? Christ is the truth and the Holy Spirit who guide the church is the spirit of truth. No? Satan, by contrast, is the father of all liars. As followers of Christ, we must be committed to the truth. This means that our words should be honest and our actions should reflect Christ's integrity. So, involved sa espirituhanong kalihukan and diha mag-mature nga nakasentro kang Kristo o ikatulong punto kauban ta teamwork ta mga igsoon. Verse 16b, busa kung mulihok ang tagsatag sa kabahin sumala sa katungdanan niini ang tibok lawas mo tubo ug mulig-on sa iyang kagalingon pinaagi sa gugma. So be part sa team, apil diri igsoon kay ikaw ako importante, no? Buhaton ang matag-assign sama sa trabahoan kung buhaton ang matag-assign hapsay gayud kayo, no? Walay magbaguod, walay malasdakan sa tanan na pag diha mo lambo ang kumpanya ug makalipay sa agalon. Apan ang kondisyon kon mo lihok. Pero kung dili mo lihok, walay maambag sa pagtubo sa paglig-on sa simbahan sa iglesia, no?
sa church nga gitukod ni Kristo. Wala dili makaambag. Siya pod nga sulo di pod siya motubo og muligon. Ingon mga igsoon, no? Dili maglingkod lang, magpaabot lang sa uban nga mo alagaran, no? Kundi mangitag paagi uban sa tabang sa Dios diya sa pagampo nga makaalagad ug makalig-on usab sa uban nga adunay mga kahuyangon mga igsoon. So atong challenge ato ba kini gihimo igsoon na kita nga mga hamtong nagapadayon ba sa pagsangyaw, pagkinabuhi diha sa pagkamatarong, pag-invite, magsulti sa kamatuoran uban ng gugma na mga igsoon ato ba kini gihimo kita tabahin sa lawas ni Kristo, no? Naatay importansya matag usa. Tabahin sa lawas na itiil kamot mata ba ilong tiyan, no? Mag-function ang tanan na parehas ang pagbati og tumong ang mutubo ug mulig-on ang matag usa diha sa gugma. So dagkog kalimbugyutan ang gugma mga igsoon kay ang gugma sa Dios ang hinungdan nga nahiusa sa tanya. Medyo nawala akong wifi na akong gibackupan og data connection sa kamatuoran gyud uban ng gugma aron magpabilin ang panaghiusa diha sa kastahanong pagtuo, no? Ipasukad gayud sa barasingong gugma nga way laing gitinguha ang labing kaayuhan alang sa tanan, no? Nga ang paningkamot pagtanan kang Kristo sa iyang pulong atong tinguhaon. Speaking the truth in love, may naguna sa pag-unong kang Kristo. Bisag unsa ka nga paningkamot na magpadayon ang pananghigala ang pananghiusa. May mga paningkamot pero mas maayo nga kana yung ma-sustain, ma-maintain ang friendship and unity. Yeah, isip kabahin sa lawas ni Kristo, no? Kinahanglan dili sa pasukwahe sa prinsipyo sa pulong sa Dios or sa pagsalikway sa itong pagtuo sa kamaturan diya sa Biblia, no? Na may mingon nga sabto na lang gud nato, sagdan na lang nato para walay gumot, no? Para friend lang gyapon, no? Para dili mabungkag ang panag-iusa. Ha? Sa giingon na sa usa ka theologian nga ako nadungog, no? Mas maayo pa nga magkabulog-bulag kita tungod sa kamaturan kaysa magpadayon panag-uban bisan sa sayop. So sa kay nitabo sa church, no, nga nagapadayon sa sayop nga desisyon, no? Sayop nga giuyonan. Asa may sakto na ng mga igsoon, no? Mag-unite ta sa kamaturan o mag-unite ta sa bakak or sa mali. So dito kita magkahiusa sa kamaturan, no? Kung ay mo tipas, ayon ang sabay, no? Padayon sa saktong dalan sa kamaturan, kaya ang Dios may muot kanimo o kanako, no? To accomplish Christ's work in the world, we must always speak the truth in love, no matter how difficult, inconvenient, or unpleasant. Ang sa atong pagpakiguban kang Kristo, siya ang nagpurma kanato ngadto sa usa ka grupo nga nahiusa sa katuyuan ug gugma alang sa usag-usa ug alang sa Ginoo, no? Kung naay mapandol, no? Tabangan siya nga makalakaw pagbalik ngadto sa Dios, no? Ang Galacia 6:1, mga igsoon, kung usa ka ninyo makasala, kinahanglan nga kamong mga hamtong na sa pagtuo
Mo'y magpabalik kaniya pangbuhatan niyo kini uban ang kalumo. Pantay nga dili usab kamo matintal. Unang ingana nga mga sitwasyon, bahin ang mga katawhan. Ang uban mutabang sa pag-restore ngadto mga napandol, nahuyang, na backslide, no? Apan naapoy magpadayon sa pag-proclaim sa mga balita sa kaluwasan, no? Hindi dili maundang, no? Continuous, no? Dahil mudasig o agak mubalik na apoy padayon nga magsangyaw sa mensahe sa mga balita sa kaluwasan, no? Adunay uh, uh, challenge or application ng infeksyon, dili kita musulay nga maginusara sa kinabuhi ng Kristohanon. Dili na ito pangitag rason. Pwede raman siguro, ha? Pangitaon nino nato ang atong panagtigom kanunay na ang mahigmaon nga panagtigom kay diha adunay blessing, no? Diha ipakita sa Dios ang iyang pagpanalangin na kita motubo, diha sa gugma sa Dios kita mohamtong ug mas gamhanan pa nga mag saksi sa pagpamuhat diha sa buluhaton sa ministry mga igsoon. Amen mga igsoon. Isip kabahin sa lawas ni Kristo, no? Mahimo natong mapakita ang iyang kinaiya ug mahimo nato ang atong mga espesyal nga tahas atong mga buluhaton diin kita iyang itawag, no? Na sa pagulagway sa hamtong nga kastanon si Pablo nagingon nga usa sa mga timaan mao gayud ang pagsulti sa kamaturan uban diha sa gugma. Sayo na kay paminawon mo mga igsoon, no? Apan daghan ang nalisdan sa pagbuhat niini kayong uban medyo maayo kayo manulti sa kamaturan apan nakalimot pud sa paghigugma walay uban ang gugma ang uban pag grabe pud kalabing mahigugmaon pero maglisod pod sa pagkamatinud-anon sa uban kay sakit ba ang kamaturan basig malain, ha? Sa aron mapalig-on ang simbahan kinahanglan natong buhaton ang duha isulti ang kamaturan apan buhatag kini sa mahigugmaong paagi. Una-hunaa ang kasol nga nasulbad nato tungod sa atong pagsunod sa sugo sa Ginoo nga isulti ang kamaturan uban ang gugma. Uban ang concern, no? Gihimo nimo ni gisulti nimo ni dili sa pagpandaot pang liba kun dili concern ka sa iya nga aron siya makasubay sa sakto makaanggo sa iyo nga iyang gisubay, no? Kung kita doon ay problema sa laing magtotoo ayaw pag-adto sa laing tao direkta dool kaniya gisulti ang kamaturan uban ang gugma. So muna mga igsoon ang atong isip labahin sa lawas nagapangsyon na naatay pulos matag usa mga igsoon, no? Walay makaingon nga walay pulos. Ang matag bahin naay giamot, naay giamot ngadto sa kini tibok ang resulta sa lawas, na matag bahin sa lawas naay part na sa nahimong nindot ang lawas kusgan ug naglahutay kana tanan tungod sa matag parte nga nag-amot ni tampo ni apil sa kalihukang espiritual mga igsoon. So muna mga igsoon sa atong konklusyon, kinahanglan gayud kita mulang bigit mo apil sa tanang kalihukang espiritual, devotional man, Bible study man, no? Discipleship training man, no? Prayer, worship, mga igsoon aron kita mag-mature o kinahanglang nakasintro kang Kristo kay siyang hinungdan nga nahiusa sa kita sa Dios ug dili ni mahimo nato nga mag-inusara lang kundi kauban ang teamwork ng mga kaigsuonan. So amen mga igsoon. Ako mga igsoon I am the product of it, no? Kay ako unsaraman ko no unsaraman gid ko pero tungod sa akong pag-involve uban sa grasya sa Ginoo apil ko abi na ko apil lang ko uban lang ko apan di ay giandam dito ko sa Ginoo alang sa mga buluhaton, no? Di man ko ingon nga unsa nagigo ka ligon unsa nagigo ka na power na kayo, no? Mga igsoon apan grasya sa Ginoo nga ah, daghan ng mga buluhaton nga diin ako iyang gigamit mga igsoon og nakahatag kini kalipay kanako nakahatag kini katinawan naay kabuluhan ang akong kinabuhi, no? Nagkaroon ng kulay ang akong kinabuhi sukad nga
uh, na ako naiusa ko diha kang Kristo Jesus. No? Paghilantawan nako ba ng ang mga kahago nako no makuha na nako ba nga ang mga paningkamot no kani lumalabay ra man tanan matapos pa ng tanan no makit mga panghilantawan na nato ba unsa mong gidangatan sa dito ta sa lugar sa dapit din ang saad sa Dios na wala na ikasakit ng mga kagulanan no mabati ta mga kasakit kagulanan problema mga pagmahay no apan kung atong hinumduman ang saad sa Ginoo kung kinay maka pukaw nako sa panahon sa mga kaboy panahon sa mga panahon no sa Ginoo nako kana itugyan o diha ko mahalo na mga iso so wala na akong pagdasig nining kitabiyon dalay ko ng Dios pagaputa labing ka mahanan nga Dios ang mga mahal dagan kay salamat Lord God sa imong pagpaabot sa imong pulong ani kanamo matagos sa Ginoo Lord i-bless ang matagusa nga ang pulong nga among nadungog dili mo labay nga kawang Lord nabangi ang matagos sa Ginoo nga dili magmaluyahon labi na sa mga kalihukang espiritual may kalambigitan sa among paglambo pag-ila diha kanimo maingon man Lord ang pag-function ang pag-amot sa matag usa isip kabahin sa lawas nga magresulta sa kahimsog sa kahamtong sa among espirituhanong bahin nimo tabangan nimo ang matag usa Ginoo nga dili lang magpili nga mo involve ani ra nga activity kundi Lord sa tanang aspito paagi nga kami mulambo espiritual Ginoo uban na imong kusog ug tabang sa imong walang espiritu kini among pagampo sa pangalan ni Jesus amen. Amen salamat